Hello guys, happy Tuesday guys, Martes atar guys. Ako nakita nga kanta guys nang iniibig kita guys nga bisa gibisaya sa akong idol. Mao ni guys, pero binuang gyapon ni guys dara guys wapaka ko kas nag-go guys, pero atong katahon guys. Silingan ko kalit na kwartahan, naglibog ko unsay hinungdan, di na mamansin kalit laig tinagdan, igo lang ko agi-agian, sa dihang nasayran ko sa tabi sa mga tao, apam di ay ang sekreto sa babaeng silingan ko. Kada adlaw daw ulog-ulog, para apam sigig hulog, og ang apam walay kalibutan, igo lang siyang gipangwartahan. Delikadong mabisto kay ang babaeng dakong minyo, og ang bana walay libog, laag diri laag dito. Na siya guys, di lang ako tason guys basig daga masuko sa kuha guys. Kung auto matarog kanta guys ako lang ito usbon guys, murag tulbaan ko ng kanta guys da basig daga masuko sa kuha guys, pero binuara na guys. Sige guys, mahal to guys nalibog ko sa istorya guys. Ay, mayong Martes at tanan guys. Bye.